Samtang sugod usab karong Lunes, Marso 16, suspendido usab ang klase sa tanang levels sa lalawigan sa Sugbo. Base kini sa pagdeklarar ni Governor Gwen Garcia, indefinite suspension sa lalawigan sa Sugbo. Kung ang uban nagpanic buying sa alkohol, face mask, ani ay sektor sa katilingban nga kutob lang sa panic kay way ikapalit. Mas nahadlok sila sa gutom kaysa coronavirus. Ano ang report? Naagyan na mo ang managigalang Christy ug Divina nga naglingkod daplin sa kalsada kauban ang mga bata. Admitido silang nabalaka sa coronavirus apan wa sila ikasarang pagpalit og mga pagpanalipod sa kaugalingon sama sa alkohol ug face mask. Kundo naman sila'y kwarta, dili usab nila kini prioridad kay mas unahon nila ang pagkaon. Si Christy adunay 12 ka mga anak ug mas nahingawa siya kung asa manguha og kwarta nga ikapalit og pagkaon kaysa alkohol. Para namo siya din lamibat yung kahadlok na siya tungod sa kawadon sir ba kapobre sir. Magpibisog na lang sir. Matud usab ni Divina nga walay pulos ang sige og panghunaw sa alkohol o tubig kun walay kanon nga mahungit sa ilang baba. Oh, mas mahadlok sir kay gutom kay naay manghilak mga bata. Mga bata manghilak man. Hoy kaon nya una-una to ang alkohol. Ya sige lang tahugas anak kamot hoy kaon. Samtang ang uban mas palabihon nga palig-unon ang immune system pinagi sa pagkaon og prutas ug utanon alang ni Antong adunay gamayng budget alang niini. Salig ko prutas ug sa immune system ba sir? Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.